bisan suod kaayo ni Jesus si Lazaro, pero matod pas mga tao diri nganong wala man siya makapugong sa kamatayon ni Lazaro. Kay bao mo nganong wa siya mupugong sa kamatayon ni Lazaro? Ibaw mo wa barihata wa sa ko kay baw. Pero pwede natong bana-banaon unsa may hinungdan tungod kay gustong ipakita ni Jesus nga kining kamatayon dinhis kalibutan kanabang unang kamatayon inig human natug katao ang musunod ana kamatayon man dili mupugong ang Ginoo ni ana. Muna ayaw gyud pagsigig question sa Ginoo nganong namatay imong bana, namatay imong uyab, namatay imong anak, namatay imong ginikanan, namatay ang imong estudyante, namatay ang imong pag-umangkon nga buotan o kaha namatay ang pare. Ayaw na pag-question. Ayaw na pag-ingon Ginoo nganong wa man nimo pugni ang linog didto sa Turkey. Nganong wa man kakapugong sa storm surge sa Tacloban. Wa man kakapugong sa tsunami didto sa Japan. Wa man kakapugong sa linog nga milusno didto sa Bohol daghan kay simbahan. Ayaw na. Kay ang Ginoo dili mo pugong anang unang kamatayon. Sige, lingian na imong tupad. Ing na mamatay ragyod ka. Di na pugnan sa Ginoo, mamatay ra ka. Pero ang Ginoo mihilak. Pagkakita niya ng mga tao naghilak sa kaguol, apil nas Marta, mihilak siya. Og importante kay ning paghilak sa Ginoo. Dili kabubuton sa Ginoo nga mamatay ta. Wa sa gid siya plano ana. Kang kinsa man ang kabubuton nga mamatay gitang tanan. Ibaw mo kinsa nang kabubuton? Wa. Usahay ra ba pasangin la natong Ginoo? Kabubuton na sa sala. Ang sala mo'y nagdaan ng unang kamatayon. Nya kay ang sala ni amas kalibutan, patay gitang tanan. Kinsa ninyo dinhi ang way sala ta sa kamot? Pulos mo patyonon. Apil na ning ni isas kamot. Kay sadaan sad ni. Pero kay nihilak man si Jesus, nagpasabot, mibati siya, nakitang tanan na biktima sa sala. Muna sa unang pagbasa, ingon siya, akong ablihan ang inyong mga lubong. Inig-abli na ko sa inyong mga lubong, akong isulod kaninyo ang akong espiritu nga buhi hangtod sa kahangturan. Nya diri sa atong ikaduhang pagbasa, miingon si San Pablo, ang espiritu nga nagpabuhi ni Kristo, maoras ang espirituha ang niak kanato, og maosa na imuhatag og kinabuhing way katapusan. Nya sa Ebanghelyo, ingon si Jesus, ako mao ang pagkabanhaw, ang motuo kanako, bisan tuod mamatay, mabuhi. Lagi, kaduhang lingi sa imong tupad, ing na naluoy si Kristo nimo. Ingna ba? Ingna naluoy si Kristo nimo kay mura naman na siyag na discourage, ay mamatay gideta. Naluoy si Kristo kanato. Mao na gaandam na pud siya og pagkabanhaw. Resurrection. Gaandam siya ikaduhang kinabuhi. Kaya ang una natong kinabuhi kana mang pagkatao nato kanang sigihan natog celebrate birthday nya mahadlok ra ba mong musulti sa pizza.
Birthday na ko ugma, pila na edad, secret pa kada. Isulti na ang birthday ni Father Siano, November 24, 1963. Ana, aron kibaw mo pilay akong edad. Aron mahibaw mo nga hapit na moabot na ako ang first death. Labaw pa mo diha nga mga tiwasuno na kaignaw. Pero kay gikaluy-an man tas Ginoo, gihatag niya ang Espiritu Santo. Pero ang kondisyon, kinahanglan mo tuo taniya. Kinsa ninyo dinhi ang mituo sa Ginoo. Tasa kamot. So kanang wa mo isa mga impernohono na natanan. Sawan, tagaan ta mog second chance. Sige, tagaan second chance. Basin pagbabago. Kinsa dinhi ang motoo ni Kristo. Gamay na lang ang wa mo isa. Ang natog, wa mo isa. Sige. Kinsa maning motoo ni Kristo. Una, kinahanglan dili na ni siya mahigugma sa mga butang nga nias kalibutan. Matod pa ni Kristo, biyai ang tanan tungod kanako. Kinsa ninyo dinhi ang nahigugma ni Kristo labaw sa inyong kwarta. Taas ang kamot. Wa. Unsa man din. Anay nang isa, ana ra kutob. Pasabot ana, kay wa naman mo ana, pasabot ana, dipindi. Dipindi, og bati, atras, og nindot, ritso. Oy, mga buangon kay tas tanan. Kinsa ninyo dinhi ang nahigugma ni Kristo labaw sa inyong mga anak. Taas ang kamot. So, pwede ra gyud mamatay ng inyong mga anak, no? Total na amas Kristo. Kinsa dinhing mga bana nga nahigugma ni Kristo labaw sa ilang asawa. Taas ang kamot. Pasabot at ngano mahasta ang babae ni isa man na sa daybana. Babae kamo nga buangon mo. Bana akong ipaisas kamot. So na tulo kabuk ni isa. Pasabot ana, pwede ra gyud mamatay ng inyong asawa. Total na amas Kristo. Kinsa dinhi ang mga asawa nga nahigugma ni Kristo labaw sa ilang bana. Sa kamot. Wa kay klaro. Pero nabayumay sa ni ana ra ko to. Pasabot, pwede ra ginagmangabit ang inyong bana. Total na amas Kristo. No. So ang nahigugma ni Kristo, dili na gyud magulanon, dili na mabalakon, pirming relax. Mao na. Kaya nga naman, biyai ang tanan, higugma as Kristo. Ikaduha, kinahanglan mahigugma tas pag-antos kuyog ni Kristo. Kanang pag-antos mga igsoon mao gid nay makasantos. Antosan ang imong naong, masantos ka. Kiskisi na imong kilay, maimpirno ka. Antosan ang imong buhok nga giuban, malangit ka. Kolorin ang imong buhok, maimpirno ka. Antosan ang imong naong nga lagom-lagom kay Pilipina man ka, Pilipino man ka, malangit ka. Paputian ang imong naong, maimpirno ka. Antusan ang imong kahidlaw anang imong uyab nga lami na jud kaing tukhangon. Kay kun imo nang buhaton, maimpirno ka. Pero di na nimo hikap-hikapon, malangit ka. Saan? Okay? Okay ba dili? Antusa ang pagpalit og slat kay malangit ka. Ayaw palit, maimpirno ka. Kita mga igsoon, gipalit sa ta ni Kristo, ang tawag ana, gilukat kita ni Kristo. Gikan sa kamot sa yawa, gikan sa kamot sa sala.
iyatang gilukat. Unsa may yang gipalit? Wa siya mo palit, pinaagi kwarta kay pobre man siya, iyatang gipalit pinaagi sa tulo sa iyang dugo. Kada to sa dugo ni Kristo, one slot to siya. Oh, nagto ang iyang dugo, one slot. Kitawa na taniya hangyo nga mupaagas patag dugo, igo na para nato ang pagpaambit sa atong mga grasya ngadto sa uban dinhi sa simbahan o sa mga nanginahanglan. Sama ni Kristo ang tanan nga naa niya iyang gipaambit. Simbolism ani nga gusto ni Kristo nga magtinabangay ta. Paggawas ni Lazaro sa lugnanan na ay mga bugkos ang iyang lawas kay puston manas una og bindahi ang patay. Unsay giingon ni Kristo? Badbari siya sa mga bindahi. Og sa iyang giingon, og palakta siya. Tagai og kagawasan nga mulambo. Daghan sa ato mga kaigsuonan karon, labi na sa mga kabus, gigapos in taon sa tumang kalisod. Wa badbari giulipo na hinoon. Basin ang imong anak, wa na nimo palakta. Inigdayong lakaw, day kagingon, pantay ka na. Palakta. Imong bana, gustong mo adto silingan, katong mubog short, basig imong kasaban, palakta. Imong asawa, basig gustong mo kuyog spare, nyari mo higda, tipon spare, palakta. No. Sabot, set free. Tagai o kagawasan. Kaning pulong Lazaro gigamit sa ni kausa ni Kristo sa paghatag o comparison sa kinabuhi. Adunay dato nga porting kaon sa iyang bahandi, sa iyang pagkaon, samtang adunay kabos nga ginganlag Lazaro sa bakba sa iyang pultahan, nangayo og mumho sa iyang gikaon. Ang Lazaro di ay pasabot kabos o nanginahanglan. Imong tupad lingia ing naay Lazaro sa inyo. Naay Lazaro sa inyo. Kanang nanginahanglan ba? Basin kamong mga bata, ang inyong ginikanan nang inahanglan sa inyong time o sa inyong pag-abag. Sige lang mo ng cellphone, sige lang mo ng TikTok. Basin sad, mga ginikanan ang inyong anak nang inahanglan sa inyong pagsabot o sa inyong pagsuporta sa ilang mga ambitions kinabuhi. Sige lang mo yaw-yaw, sige lang mo yaw-yaw. Basin o niya kamo nang inahanglan sad mo, nga di na mo papalitog slot sa pare. Ang pare, sige lang yung baligya. Ako mong iset free. Ako mong ingnon, ayaw na lang mo pamalit kung gusto mong muadtos impierno. Pero kung gusto mong malangit, kuyog ta, mamalit na ta. Slot pa more. Di ba? Sige, manindog na ta, mga slatters.